the style. Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panutya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug batas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng malibuto. Palami style. Ipayo ni ko ikaw. Isang mo ang langit. Ipayo ko. Nagmahal ko. Ipayo ko. Kasilag style. Di kasilagan ko ikaw. Magaling tanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag mo kanino. Likod ng pamalikod ang baha. Mayroon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong palud. Dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gitalit sa Armen Drama. What's the style? Ako si Belen, inaingon. Ako'y papay nga dili sama sa uban nga dili matagpaw og usa. Ako'y papay nga kontento na kun unsay naa sa lalaki nga akong gimahal o gihigugma. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Lugar lang anang iskina palihog. Lugar ka diha. No, ma'am. Salamat. Dara kompleto eh. Ma'am. Ay. Masakpan ko ni siyang bala nga nagduwa o kayo uban sa iyang kapit. Madali ko piya. Aron masuta ko ang kahimtangon sa kong hikala. Sa kay kipuhat niya siyang bala. Sa wa pa kini mo piya sa ilang panimay. Gibiyaan gid ko sa kumbana, day. May gani kay igo ra siya nga mibiya nimo. Ug wa siya dautan nga gibuhat nimo sa imong kabit. Matod niya. Dili ko na niya mansahan og dugo ang iyang mga kamot sa dugo sa mga taong hugaw. Kana kay wa sa makahimo sa pagdapat nimo. May gugma pa ang imong bana nimo. Nagmahay bitaw ko day nga nangabit ko. Butan kay si Mando. Pinangga kay ko niya. Uy, nagid ang pagbasol. Mauna na diha. Iinan tabitaw ka, nga mintas wa pa masayod ang imong banas imong gibuhat, buwagi imong kapit, o pagbinuutan na. Huwag ka mong katuon ako. Naatol man sa bunto nga may larga si Mando sa Manila. Unya, nagsige og dot-dot ako si Kaloy. Unya, kay kinilaging kabingaw sa jer-jer, matong nadasag ko. Pagtilaw ni mo kausa, wa ka na unta mo usab. Iyo mo masagi kabit Kaloy. O man mo buhi pag abot imong bana. Uy, di madag buhi anday. Uy, dako kay kang Kaloy. Anya taas pa jud. Moto, sukad ko nakatilaw siya ha. Magpangita naman ko. Na, ganahan di ko siya ha. Day kay sakit man niya hanghang. Sila ni mo day matil. Uy, kanang butang nga ragid ang imong gihuna-huna ba? O ni mo huna-huna ang mabubang imong pamilya karon na nibiya ang imong bana. Makasulti lang ka anak day. Wa man ka makatilaw dako. Oh, ikaw ra ba?
Misulti ra bagit ka na ko nga ang imong bana gamay ra ng iya ha. Busa, ayaw gid pagtilaw dako day ha. Kay sigurado gid ko magpangita ka na gid sa dako. Na, kontento na ko kung unsay naa sa kong bana, oy. Og dili mahitabo nga mangita kog lain. Dili na, day Madel. Mo na yung gisulti madili mo day. Oo, dong. Sukad lang kuno nga nakatilaw siya sa kangkaloy. Wa na kuno niya buhii kay magpangita naman siya sa kangkaloy kay dako kuno kaayo nya taas. No na day, katoy noon si Baykaloy, inigahi siyang iyahang kuan ba, mabahihi siya. Ada? Mabahihi, magkabayo. Kay bawo man ka. Kita ang itong iyahadak ko, itong iyahadak, taas mo kayo. Mga tingaling ang Philips, Madil Kaloy. Ako daw si Monong, bisan gamay ng imuha, pero di chuk ko magugahugaw sa kong pagkaasawa. Kay love kaayo ta ka, ug di ko gusto nga maguba ang ugma sa atong anak kung magkabuwag ta. Salamat day, kontento ra ka sa kuha nga, gamay taon kayo. Kining dong, naghiskot naman kita ni Kaloy ba? Unya nakakita magkakasiyaha. Unsa gid ay kadako og kataas ang iyaha? Kanang imuha, katunga ta nang imuha sa iyaha? Katunga? Oras katunga day ay. O nga klase pa nis mga bakukang day, ako sa lagibto. Sa ligubang. Iya, bakukang gidi aday. Yung nakitaon niya ko, siya rin pamina ko. Kini ako, Adeblin. Mura ni ko gataon sa iya hataon. Dong Simon. Oo, mura rin dito malain day. Mura rin sa dilos pa kung may gawas ang lupa sa yung mata. Day, kumutagay ko. Bago ko ng shower. Ay, hala, ulit ko. Mo ginaganahan ako ni mo. Kwarto ta na. May kinatog pa sa duyan ang bata. Kwarto ta, kay kanon ko ng imong gamay. Ano? Tana sa kwarto tong si Mona. Kumutagay ka ni ako, day. Sabot na ako shampoo. Nya? Nya, ako gibagnusan og cream silk og toothpaste. Hindi ko kayo day. Hala, kahubot na di ay anak, no? Tana na. Samtang na pa na toothpaste. Dali na to. Tana tayo. Ito parto. Ganahan kita kay isa po ko kaliko pero kusog kay kamatila. Ako dahil kinaan pagbaho ginamos. Kinamos? Islian. Agilok ka na nila. Halilion ako daya. Halilion ako. Bangag-bangag na sa lukoy ba? Diba? Nangidya, maslawad. Orang ikiyo ko. Hindi sa pinahon. Ganahan tayo ikaw na. Ni David, nyakan sa banan. Sige ito. Ready na. Okay na. Pay ka pa sa kasi mo, Pi. Gusto ko mo ay, may na lang. May na lang ni sing alungan, Pi. Mura nangutog salpo ta. Di ara. Bisa gamay pero skigma na. Hakan, Bi. Kau mo to eh. Kau mo bagong ligo. Luyas ako. Gumon, Bi. Balag gamay. Mura di ka bayad kung naputot. Ay, alam niya eh. Alam niya eh. Pasunod ilong na eh. Pasunod mo yung ilong. Pasunod ilong. Uy, di na magamay dito eh. Mulukagis ako. Okay na. Akong balot dahil. Ang iugo magbutan din. Simon.
Love kay nila po si Mara. Sabi sa lahi na balot. Ito, ay, gusto lang niya. Ay, kami, Yak ka na lang taning gamay, be. Yak ka na to gamay. Ay, yak ka na. Asa naman ni, uy? at luwa, maninuon. Hindi asa ang gana ba diya? Naman. Ano na ba? Wala na hulbot. Uy, humok kay hulbot kay gamay man. Utong mo mo. Kaya sa ibalik sa nako, ibalik. Di, ay pagputong ha. Inhale. Exhale. Oh, awa ba to? Ana, inhale. Exhale. Di good. Uy, nahulbot na siya. Alaki, ubo mo na ko na balik. Alibi, Ay, ano, inuman na lang na kayo. Sige, makaulmot. Muna isulti ni Kaloy nga kabit di day madal? Ayun, bilong. Mo na gawin. Nabuhan ako na sinanyang kabit ng mga amigo. Ano nagbuwag man sila ni Day Madel? Ako man o gusto si Day Madel niya. Kaloy, ang ibuwag ni Madel. Kung nagplano si Kaloy nga ikaw ang iyang kabiton. Kabasin ko nagwa ka matagbo si mong banab. Nabuang siya. Digid noon ako buhi lang ako bana no. Bisa kung sa kay mahitabo. Ay, bilibas na ako ni mong gawno. Ay. Kontento ka na diya sa imong bana. Nagamay naman kayo ng iyaha. Wa ko magkinahanglan og dako. Ang akong gugma mo importante. Kabati kagaw anod. Gugma ang gipalabi ko og dili ang biga. Ikaw, biling. Oh, nganong palit mo kang ibabag sa kong agianan Kaloy? Oh. Sabay tuyo nimo ha. Salamat ka na tainingan tagid ka ining mingaw kay agianan day bilin. Sabi nyo day, dugay na kay kung naipog mo. Pag nasayad ko nga kuwang kas kalipay si mong bana ipapost ka ma. Okay. Kamay maging iya ha. Murag nga niyo. Murag tudlo ako. Day, sukta na lang ko ron day. Pero makatilaw kag sakit nga wa ni mo matilawi si mong bana. Sakit ba nga kanang mo nga ka ba nga lamian ka. Awan ako tubangan ha. Kung dili ka gusto mo singgit ko, pahawa. Ay, lagudog singgit ko. Kanang singgit lang kag malamian ka. Wa mo sagoy tuyo nga lugoson ka. Kay di ko manglulugos ka tao. Ang tuyo lang na ako nga mauyab ra ko nimo. Kay naluoy kay ko nimo nga wa makatila og sakit ibabos ka ma. Wa na ko mangandoy nga makatila og sakit. Kay kontento na ko sa anaa sa kumbana. Yate, awan ni. Uy, amaw. Uy, nanong gabrihan ni mga zipper sa imong kasunis ay. Oh, tanawa na. Oh. Hala, Oh, galabyog. murag ito na ko kadako. Oh, sigam ng mata ni mo nakakita. Unsa na? Oh, cobra? Bitin? Ha? Uday. Ala, nitiwa ka. Oh, sa tawag ka ng cobra ka ng yana ba? Oh, tanawa. Ha? Oh, tanawa ha. Migay. Oh, may isog na. Oh, unsa na? Hipusa na Kaloy. Oh, ay, Pahawa sa akong atubangan kung dili ka gusto nga akong ipadakop tungod sa imong pagbinastos nako. Hipusa na ipakauwaw ka lang. Pahawa sa akong atubangan. Davilin. Dali nga gihipos ni Kaloy ang iyaha ug dali kining mipalayo kay nahadlo ka akong ipadakop. Giganahan kaya ako nga nagtan-aw sa iyaha nga grabe ka super ang gidakon, pero love man ako akong bana, mao nga nagpugong jud ko madili mada sa mga paghaylo ni Kaloy. Nagpasalamat ko nga nakapugong ko sa akong gana. Mga kasama,
ni Bilin, dinining tulmanon. What's the style? Nagpasalamat nga nakapugong sagana style. Kini mo ang sugilanon, gisuwat ni Jay Banayos, dalit sa Remain Drama.